Daghang kay burluloy guys. Mga souvenir. May mga tinda diri sa gawas sa P-Park. Mo. Bisa man siya. Guys, nakato din sa P-Park. Naglag-lag ni sa akong kauban. Kasi nadri. Guys, dagang kayo. Ay, may gwapo picturean niya mahal oh. Sila basakan guys oh. Sila ay fish pan. Guys, kita makan ya guys. Musik ko no. Ayan no. Ay. Ano? Ay bunga. Bunga sa ko. Kung kamang ba nabe na dali. Kuan ri mahal oh, nay hugasanan og tubig. Hugasan og tubig. Palong sige ha. Ini bato ko dapat kayo. Ay nag-dance. Ah, gupuhag view do eh. Guys, ako kayong bato guys. Tara guys. Nasa lagi butang diri nga bagaso. Para asa kani nga bagaso mahal no? Bawal mo guna dia mahal. Ha? Bawal guna dia. Bawal? Hindi na makadapat oh. Sulod. Bawa dia. Sabang dia. Ang dami baki mga idol. Ay baki. Let's start adventure. May Santa Claus. May durian. Kami kay dire guys, kibugnaw kay guys. Oh, dia mahal pwede ma-picture. Oh. Tudlo pa siya oh. Pwede lang ka mo tungtong dito. Na siya. Hindi ka man dire. Anak siya guys. Pwede siya masaka dito. La. Hai te. Masa na ada te. Ah, nature dai guys. Tumayo. Tapi agila diri guys oh. Buhi pa kay agila. Dako kay mata. Oh guys, dako kay mata guys. Lupad na ni siya unya, lupad. Lupad na siya guys Lupad na oh. ni unya. Pwede ako kayong lupad oh, nako na kayo kuan. pwede ako kayong may guys. Dako kayong durian guys oh. Wapo kay diri guys, ibugnaw kayo, muramig na sa Japan. Durian. Ano ba yun? Basta. Wala taon. Pwede mo na itaon naman. Nakabalo ka mahal unsa ni? Unsa man? Ay bon. Ay lagi. Unsa man na? Kuan man ni. Wala.
Mabay ning giingon nila nga Unsa? Gingon nila nga. taga bukid man jud ka. Kanang Mahugani man na. ha? mahugani. Kani ba kani? Ubod. O kanang si pangalan kani? Ubod. Mo naman siya. Asi pangalan kanang Ubod man ni siya. ubod gani. Batikan. Ay, patikan. Patikan. Patikan guys. Guys, kita mig lami kini kita patikan. kita mig patikan diri guys, oh. Sa panas guys, daghan kini guys. Patikan. Ay dako, tara dako. Napuday patikan diri sa ano paper. Kuy patikan din mahal. Kita Patikan no. jud siya. Kita no nagtuyo. Ay di mo ni patikan ning nana man, oh. Mo guys. Di na patikan guys. Kuha na siya guys kanang pagbudak ko siya nga nani yang lawas, oh. Nga na yang lawas. Asa? Abi rin sa kakahuyan guys, pabuton na mo kuan mi diri, makasabaan mi diri. Dali. Dari ni. Walay disturbo. Basig bawal diri mahal, kasabaan ta. Basig bawal na diri. Kupuha rin duyana no. Mga tag-kool guys, naraw kool. Dili cool, di man na cool, bungang kahoy man na. Ay, di na kool. Sa picture ta dito. Di na kool. Mga gisag ko mga Alright mga guys. Ato dito sa mahal. Ito sa akong bato gid. Ka picture dali. Diri ano ate picture diri no? Sa. Diri ba? Dili pa uram kat ra ba? Sige, picture ta. Guys, mo sa inyo ang amuhang video. Ano, mahal?